Hey, what's up for today's video? Nang lakaw na po mi karon. Kay kasalman ni Mr. Atang dituan na po mi paingon. Ug kauban ako si Ethan ang pinaka-power sa tanan. Basta kao naganisgutan mo absent sa eskwelahan. Bisag unsa ka lang yung adtuan di gyud ka puyon mag-uban-uban. Ing ana ka power si Ethan liwat gyud sa uyuan. Ug sa among lakaw karon dili basta-basta kay na importante kay nga tawo nga among kauban. Mama ni Ethan si Pastor ug si Ka Frank. Ug karon nisaka nami sa pinakanindot nga function hall. Grabing lipayan mo diri pero nakalitra mi katingala. Grabe gyud ay kalipay no basta kaslon ta no. Kung sila malipayo na apoy magulanon. Ug naguol po ning tawhana kay sa kadaghan yag nauyab wa gyud pakasal niya. Og karon muhukad nata para mukaon. Para dili masayang ato rang tama-tamaon kay makagana gyud ang kaon basta layo pang biyahion. Bago ko muhungit ako sa ni silang bidyuhan kay para makita nako kung unsa na gyud kagutom ako mga kauban. Ay, gutom na gyud ay. Og karon ako na ba plastal diri kay para masudlan atong tiyan nga pirti na pong gutuma. Play the music. Tikang nakaila gusto na gyud tikang maakuha sa imo araman di ay ko na maigugma rin ako kalikay. Nagpasalamat ko nga niabot na ka dahil salamat sa pagsalig sa imo ara ibalik akong gugma sa imo walay sagulingan. Og karon na human naman kung kaon na unsa naman si Ethan napatubang naman sa aircon. Ay bahala lang kang bata ka dira basta mapapicture ko diri Dala pananghid ba kay mauli na ta diri Og diri nakasakay na may elevator medyo bugat gyud kay busog naman gud. Og thank you kay sa pag-invite kuya Mr. Atang and Grace. Congrats sa inyo duha. Og bangon na dira atan kay manguli na ta.